Yeah. Sound check. 1, 2, 3. Mga pay, hello, good afternoon. Ayan, marag nagigamay delay, no? Pasensya na kayo, no? Welcome mga Ikson sa atong episode number 23 sa atong Bakud TV. And of course, we're live mga Ikson sa atong Ace Durano, Junjun Davide Headquarters, dinhi sa Insular Square, Mandaue. And of course, ang atong staff, shout out pa nato first and foremost, mga Ikson na nakakaroon diha sa Sands Gateway, Danao City. Medyo wag ko kay ba mga Ikson, nga live na day ko. Anyway, mga mic mga amiga, sa dili pa ni nato sugdan, na ako i-share ninyo ang mga mechanics, no? Sa diha pa day mga Ikson, nato sa nitanawon mga Ikson, no? Maragi medyo luding-luding kita ron mga Ikson nato sa pangitawon kung na pa mga atong mga kaigsuonan nga nagsingabot pa, no? Ikan sa mga nagkalaing lugar dinhi sa Sugbo, tanan nato mga Ikson, kung na pa yung musulod dinhi. Medyo loading na. Hi, dira. Oh, hi and hello, no? Kang Farley Nevic. Also ni Jovelyn Estrera Arenas, to Arlen Likigan, to Zilo, to Adano Tito Roble, Honorable Danny Roble. Hello, maayong gabi ni Walito Dan. Also, we have Zilo, no? Grabe, aktibo kayo ni. Ray Anthony Toledo, mga Ikson, pakapinipod ninyo asa mo dapita na himutang, ano? Para makaibaw sa mig, asa mo gikan, o kung sa inyong mga lugar nga ginikanan, no? Hi to pamilyang Bakud, matapan ni Honorable Danny Roble. Okay, naapo din mga Ikson, no? Si Ray Anthony Toledo. O, ano yung sa gumakuan? Muraga, hello, no? Ni Ray Anthony Toledo to MJ Hiango Hontilla. Oh. Kabongga may mga caption na ato mga ato mga live mga Ikson na yung mga pa-caption. Of course mga Ikson na rin nato si Arlene Likigan, taga Danao, pamilyang Bakud, maayong gabi inyo tanan. Ato as pang share, no? Of course, ayot mga Ikson, no? Sa atong mga kaigso, mga kanhing hinikugma, pwede kayo ninyo ni itag ganing maong Bakud TV para sa Bulaga, anak no? Dili sa norte kundi sa south, sa lugar, o sabay, binisayaan ang south. Kaduhan ni natong episode, wag yabog, iba ko sa binisaya sa south. Sa south, kinapit, no? Mga Asturias, Pinamungahan, Sibunga, Oslob, Ronda. Atong gi-welcome din sa Bakud TV, mga Ikson, no? Naapo din mga taga San Francisco Camotes, Jovelyn Arenas, hello, mayong gabi. Ipangtag na mga nangatulog din na mga Ikson, welcome to Bakud TV. Okay, mga amiga, sa dili pa ni nato sugdan na ako i-share ninyo ang mga mechanics para sa atong games karon. We will be playing What's in the Box. Karon gyud dayon, no? Kay nihimumdum pa mo sa box na to. Brad, atong ipakita nila ang atong box, no? Atong box na din napita mga Ikson. Well, atuan na nga i-transfer sa kilid nga frame aron na makatagaan yun mo. Yes. Karon sugdan na nato ang pagtag-an kay challenging ra baning item. Let's play What's in the Box. Lucky winners will win one pasta from Squisito Cafe and High Precision Diagnostics Center gift certificate worth 500 pesos from pamilyang Bakud. Okay, so may atong clue ani mga Ikson. Okay, first clue. Gamay. Dagan kayo mga ganahan og gagmay. Gamay niya gaan. Number 2. Pwede sa init o bugnaw. Dagan kayo ganahan mo tagan. Tagan mo dahan ha. Gamay o gaan pwede sa init o bugnaw. Versatile kayo kay daghan o gamitan. Sa mga ni. No? Kana lang muna itong mga close niya, tanawa lang ni inyong kilid nga frame sa dugang na mga clues, mga Ikson, mga kabakod. So comment your answers below guys and make sure na nakashare na mo ni atong live streaming publicly
no? Aron na ma-consider ang inyong mga answers again. Share una ni atong video karon, unya i-type ninyo ang inyong answers sa comment section. Tanaw ang inyong name, if na by sharer badge, we will comment and announce the winner sa lucky guesser nato. Of course, maybe simulcasted din mga sa atong mga access sa atong mga kaalyado. Ayaw mo kalimot i-click ko ninyo at tugid mo sa Bakud Party Cebu ug tanawa ang adto mo join sa comment section mga kabakod. And also, naay mo gawas nga virtual ruleta. Aba, exciting kayo ni mga ison. Unyang taon-taon, naay virtual ruleta. Aron makapili mo, all you need to do is comment below #AbetterCEbu. Magalikod ko, no? Okay. #AbetterCEbu. Comment lang ang ayaw o biya for the announcement. Stay tuned nyo sa itong pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang sugpuanon. And we will be right back mga isuon. Alright, hello guys! You're watching Bakud TV. Ayaw mo kalimot, #AbetterCEbu lang. Ibutang ninyo mag-son sa inyo ang mga post. I-reshare niyo nga maong live mga ison sa inyong mga accounts para ipahibalo sa inyong mga pamilya, ikaagaw, pag-igawan niyo ang mga kanhing hinikugma o padong palang mahimong gugma. Kailangan yan ninyo. #AbetterCEbu. O para sa mga way gugma, gilang, okay na no? Maabot lang yun ang tamang panahon para kamo maabot yun ang inyuhang hinigugma. Alright. So pag-abot ni Pagyo Modet mga igsuon, dakog kaayo ni o kadaot sa atua din sa Subo. The reality that the COVID-19 pandemic has been destroying and affecting many lives, jobs, families, and all since 2020. Idungagan pag yun ning maong kalamidad. Raised from what is happening nowadays, pandemic, calamities brought by climate change, plus the different social issues in our country. And dinhi sa ato sa Cebu Province, kinahanglan ang aksyon. Kinahanglan nga naay mangulo o sa pagtumala, kinahanglan ang paspas nga paghatod sa serbisyo. O importante nga naay mga available free health services para sa tanan. O kinahanglan nga kita as private citizens mga igsuos kay naa sa ika-contribute no aron ma-realize ni nga aksyon nga akong giiskutan. Ang pagtinabangay importante aron ni ma-realize
Also, importante na magpagawas nato ang atong abilidad sa pagpangita o paagi o ang atong pagka-resourceful aron na makasustinar sa atong mga panginahanglan o aron makatabang sa uban. Isgutan nato ba atong pagsugod sa pandemya March 2020, nagnihit ang mga face mask, PPE o alcohol. Pero napangitaan to nato og alternatibo using available materials sa ato ang panimalay. Kaya nakabuhat og mga DIY or do-it-yourself na mga mask, face shield, PPE o alcohol or disinfectant. Nakita og ato ang abilidad sa atong diskarte nini. So karon mga igsoon, di mi ipakita ninyo nga video na magpakita sa simple nga tips or home remedies kung kita na ay gipamati ug wala dayon access sa tambal. Let's all watch this.
igsudan nato ang mga may home remedies if in case natin mga gipamati sa palayon niya walay madali-dali nga mga tambal or check up no. Maobiya gyud niya nga tuwang sitwasyon sa kadaghanan. Walay access to healthcare. O ayaw pag luya-luya na para magimo tabang nato ron no. Ay tangon diha. Wala may access. O ya taguo na lang ang pamati or worse kay pasagdaan hangtod mo grabe. Sama lang ani mga concern sa atong mga kaigsuunang subuanon. Tanawon ni nato. Di kinahanglan man kita mga mayatag panglawas yun. Kung sa itong panahon karon. Asasan ako no, pamilya nga nagpaabot sa ako ang tininguan. Wala nga, nalingkamot yun po nga. Wala akong panglawas. Maayo. Importante para nako para maka pangita mi pangilabuhian sa among pamilya. Mas maayo unta og nindot nga naatay libre nga health and medical services sama sa among sitio sa barangay Kadaruhan nga layo sa barangay ug layo sa sentro nga unta ang among mga pamilya ngadto nga mga apuhan ug mga kuan mga iyaan nga sila lang untay adtuon kay syempre layo kaayo sa barangay and then kanang pareha karon sa pandemya nga lisod makaadto sa barangay para lang magpa-check up unta naalay mo conduct ngadto nga mga health mo conduct og medical missions and mang distribute og mga tambal nga para sa amoa. Maayo ang dunay libre nga check-up nga moabot dito sa among barangay. Kaya ang among barangay pinakalayo sa 19 ka barangay sa Bourbon, mooy pinakalayo boundary sa Taboylan ug sa San Remio. Ang barangay San Jose kaya ang among dapit layo kayo sa mga medical mga kaayuhan para sa among labi na sa kinahanglan na assistance na sa atong pamilya. Sagaran ubo og sipon tungod sa kainit bitaw og mag-ulan pod. Tungod sa lisod sa tao, tungod sa way kwarta, tungod ni pandemya ron. Maglisod ka og patambal og doktor kay labi na way kwarta. Mayon tanay free medical para sa mga pobre. Kay labi pa wala may kwarta, wala may ika-afford. Mayon ta kung naadyoy free nga medical para sa mga pobre. Hinaot po ng tao, doon ay libre check-up para sa mga inyong padako nga senior citizen na libre nga mga tambal o vitamins para sa atong kuhan, panglawas. Manghinaot ang tami nga naon tay libreng check-up labi na sa panahon nato karon nga uwan init. Unya di nato matagan natong panglawas. Ang amo nga unta nga naon tay libreng check-up ug libreng tambal kay lisod kay tanan ilabi na sa panahon nato karon nga nanay tayo virus. Nindot unta nga natay free check-up medical. Nindot sa unta nga magkapa-check up tag libre. Kaya pila raman tayo ato anong ginansya. Kag may rentawon. Buti rin kama sa itong mga paliton. Nya lisod sa among pagpatambal kay importante ang maayo yatag maing lawas. Nindot unta nga free check up, adunay free check up. Ito na kana. Nindot unta nga na free check up o among man panglawas. Recently sa mga nasi nating mga sakit karon kay mga basic ra nga kuantod mga sakit mga sipon ug usay kapoy rang lawas kay sa mga panarbaho tag nami libre nga medical check-up o libre nga tambal para among matumar. Unta nami libre nga tambal check up kay wala may insurance. Minta naa sa libre check-up diri sa basta mga vendors nga magsakit. Tag na dahil yung madulan abot ang panahon nga magsakit.
igsoon, ato sang nipag shoutout di mga naa dili karon no kasi mang load ni Rain Gomez Lawas, may gabi, AbetterCEbu, Jules Hopia, #AbetterCEbu, also to Momski Formentera, to Mitch Brown, to Evar Calarte Estrera, to MJ Yanko Hontilla, Momski Formentera, Consejal Aduan Tito Roble, Lilit Salili Lauron, also to isa pa ning naa din yung mga iso, no? Bebe, type mo din habi para makaibaw mi. And also, I'd like to say hi and hello to Kim Caballas, to Carlo Calesa. Hi and hello also to Consejal Duc Duterte. No? Kanunay gini siya matanaw ka ng Bakud TV. To ang kailangan Consejal niya sa Danao City. Consejal Duc Duterte, hello, may gabi. Also to Chona Didictatoria. Or, sorry, Didictatoria. Alright. Rain Lawas, Gozer Ace Dorano, and Junjun Davide from Rain Lawas. Kim Caballas, AbetterCEbu. Alright, ubay-ubay, gini sila din mga igsoon na ito ning balikan. So mga gabi, sa tanan nato mga viewers, salamat kayo for tuning in. Bisag struggle, gaya ang atong internet karon mga igsoon sa Tipuk Sugbo. Congratulations sa ato mga lucky guessers. Ato na karon na i-anunsyo ang ato ang mga what's in the box nga mga guessers. Direct, hindi ko alam kung paano ko sila i-announce. But nevertheless, I suggest ibutang ra ninyo sa screen. Alright, mga igsoon, what's in the box game nato? Please message the Bakud AbetterCEbu. Tanaw na ito kung na ba yung mga nag-flash. Direct, pina-flash na ba natin ngayon ato mga lucky guessers? Or kiaplihan na ba nato atong box? For that instance. Okay. So ang mga mananawag mga igsoon, kailangan lang ninyo i-mensahe or i-message privately ang Bakud AbetterCEbu Facebook page aron ma-claim ang inyong mga prize. 500 pesos worth of gift certificate and pasta from si Kisito Carmen. Alright. Og padayon gihapon, mga igsoon, ang ato ang pagkuha sa mga entries para sa atong virtual ruleta. Share this post publicly and comment #AbetterCEbu. Kailangan i-post niyo sa inyong account mga igsoon. Ibutan niyo ang #AbetterCEbu. To you ang atong unya. So, sa mga igsoon. Again, simply, kailangan live stream. Unya. Ayaw mo kalimot para maka-appeal sa itong virtual ruleta. Kailangan lang ninyo nga i-share sa inyong live stream. Sound check. I think we're getting some technical feedback. Wait lang. Sound check, right? Okay. Okay, I think we're back. Muraga naalantay gamay technical problem. Staff, do I have a go? Muraga okay na ta? Okay mga igsoon. Mga igsoon, again, ayaw mo kalimot to appeal. To appeal ha? Sa ato ang virtual ruleta, i-share ni nga maong live stream sa inyong account or sa inyong mga grupo or sa inyong page o ibutang lang ang #AbetterCEbu. Kanang maong #AbetterCEbu mga igsoon, adto ta makakuha og mga mananaog or mga entrante sa atong virtual ruleta. Ayaw diri ibutang ang #AbetterCEbu sa comment section, no? Adto sa inyong post. I-share ning maong live stream o i-post mga igsoon. Okay. So, nadunggan nato ang mga concerns sa atong mga igsoon kung panglawas na ang hisgutan. Mao gyud ni ang realidad karon. Samot na nga panahon sa pandemya, naglisod ang tanan, walay dautan ang pagsunod no sa mga home remedies, mga igsoon, pero atong klarohon nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa atong health problems ay ang direkta nga pagkuha og tambag sa atong mga medical experts. Dapat nagbase sa siyensya o medisina mga igsoon, maminaw ta karon sa atong mga doktor.
Ang problema lang, kaya ang uban walay kwarta para ikapa-check up. Kung palit og tambal, no, na yung mga LGU sa atong mga nga naay libreng konsulta o libreng tambal sama sa Danau City Health o sa uban pang lokal nga ahensya nga nag-offer ani. Naasad, pipila sa mga private organizations nga nag-offer og libre nga konsulta online. Naatuan na nga hiskutan karong gabi mga igsoon aron maka-avail ta ani for free ha, for free. Og makapahibaw ta sa uban usani, no, sila sa grupo nga mga doctors nga ni voluntaryo sa pagserbisyo sa katawhan pinaagi sa ilang likdong nga baruganan. Mga higala, okay, ato ang hatagan sa atong mga heart emojis, ang grupo nga Doctors for ACE o katuang ila-ilahon ng atong duha ka mga bisita karong gabi, no, to talk about the movement, no, their free services and the schedules. To know them, please watch this. A graduate of the Changhua Hospital Mandao Internal Medicine Residency Training Program, as part of the Pioneer Batch and served as Chief Resident. His pre-medical degree was Bachelor of Science in Nursing. A student leader during his elementary, high school and medical school days, having served as student body president for the DEP division of Lapu-Lapu City and internal vice president of the Student Council of the Cebu Institute of Medicine. Dr. Neil Christian Baring, former Chief Resident of Southwestern University Medical Center, Department of Internal Medicine. He finished Master of Arts in Nursing and worked as an ICU nurse before entering medical school. Former student leader, became SSG President for 2 consecutive school years in high school. From Lilo and Cebu. Dr. Jack A. Martinez. Our guest doctors, Drive. Neil Christian Baring and Dr. Jack A. Martinez. Alright, mga igsoon, ayan, hello mga igsoon. Labi na sa mga taga-Carmen atong Bakud Ayuda Headquarters, inubanan sa atong Mayor Tony Casas Awing. Daghang salamat sa pagpaminaw diha, Mayor Tony Awing. Thank you very much sa ato ang mga kauban dira sa Bakud Ayuda Center, Bakud Ayuda HQ diha sa Carmen. Alright mga igsoon, ato ang dawaton. Hello and mayong gabi, Dr. Jack Martinez and Dr. Neil Christian Baring. Docs, maayong gabi ninyo. Maayong gabi sa atong mga viewers diri sa Bakud TV nga naghandom og AbetterCEbu. Maayong gabi kaninyong tanan. Hi DJ Ace, maayong gabi og sa tanang online viewer. Good evening. Alright, Dr. Jack, thank you so much as well. Mga doc, we're very happy because after Odette, wagay nagdahom mga igsoon bisag ato ang mga liderato wagay kahibalo unsay mga do kita nagpangandam ta dunay mga pagpangandam natin mga relief operations na nagpadayon, kinipod gituunan og pansin sa AbetterCEbu team and of course ingon man sa Bakud ang panglawas kay mao gini mosunod gyud nga apektado after aning mga kalamidad. Nala ko yung mga questions, Doc Jack and Dr. Ian, and I will start with maybe Doc Jack.
for the first question. Doc, or any of you po, Doc Jack and Doc Nia, to answer this. Kanus natukod ang doctors for ACE o nganong natukod kini? Can you share with us? Okay. DJ Ace, late last year, around November, no, si Sir Ace Durano, nagpatawag na siyang dialogue with some members of the medical community to ask us ways, no, of how to improve healthcare in the province, no. During that time, there were already suggestions nga medical mission, no, kay mo kay panghandom sa atong mga kaigsuonang Subuanon. Pero due to the restrictions imposed by the pandemic, dili man ta kabasta-basta og pahigayon og medical mission. But of course, we want to address the issue of accessibility, like you mentioned earlier, and availability, no, of medical consults to our fellow Cebuanos, no. And early of January, nagsugod na sa tugbalik og kasaka ang cases sa COVID-19. Mauto nakita dito maagi ni Dr. Veni Lovely Bulambaw nga wala diri karon, no. Siya ang gitawag or nakastorya ni Sir Ace ug Sir Adwin, mauto nga nag-invite sa other doctors to join her in the cause, no, of providing pro bono or free consult to our fellow Cebuanons. And mo na nga naporma ang Doctors for a Better Cebu, or as we fondly call ourselves, ACE Doctors. My goodness, thank you so much, Dr. Nian, for that one. And it's very heartwarming, no? Kaya ako mismo sa mga nabiktima nining gikan sa kalisod sa pandemya, apil na kani sa bagyong ulit. Anya karon mahibawan karon sa mga katauhan nga wala pa lang gani, napalang kay sa COVID, wala pa tong bagyong ulit, nagpreparar na, no, ang atong mga ACE doctors ginupanan sa atong kampiyon, Governor Ace Durano ug ang ihang mga kauban si Vice Governor Junjun Davide ug ang ihang team with the ACE doctors para tabangan ang mga Subuanon sa kalisod nining maong pandemya. So, na pangutana, I'd like to for the both of you, unsay tumong yun, no, aning mga group of volunteers nga mga doctors, Doc Nian and Doc Jack. DJ Ace, sa ako ang case, baguhay pa lang ko naka-appeal aning Doctors for a Better Cebu. Nakita na ko ang post akong mentor si Dr. Lovely Bulambaw. So nasa nindot nga kalihukan. So naintriga ko unsa man nga kalihukan. So pagtanaw na ko, nindot kayo siya plataforma kini aron pagtabang sa mga lumulupyo sa probinsya sa Cebu. So karon, nagunahon ako magod-isip usa ka doktor, maka-check up ko sa akong pamilya. Maka-check up ko sa mga pasyente nga moadto sa hospital kung diin ko affiliated. Maka-check up ko sa mga tao nga friends na ako sa Facebook. Pero unsaon man ni ang atong mga fellow Cebuanos nga wala joy access sa doctor, no? For many reasons. Pwede nga financial, wala sila pangadto sa hospital. Pwede nga layo ang ilahang lugar ngadto sa health center. Or ang uban, mahadlok, maulaw mo adto sa hospital kay tingali kunog i-judge sila kung naa sila mga simptomas sa COVID. So, kami na mismo nga mga doktor ang moduol nila pinaagi sa virtual nga platform. Kami ang moduol nila mohatag og libre nga konsultasyon aron sa pagtabang sa mga fellow Cebuano. So grabe kanindot kini kay isip usa ka doktor, dili lang nako limitahan ang ako ang serbisyo sa usa ka grupo sa mga tao kundi pati na sa mga tao nga nagkinahanglan gyud. Very well said, Doc Jack, no? And grabe kayo, talagsaon gyud mong mga ACE doctors nga ning lantaw, ning maong panglantaw, ug gitan-aw ang kaayo sa ato ang kinatibuk-an nga kaigsunan. Ganahan ko sa termino, Doc Jack, no, sa pamilya. Kaya kining maong Bakud, ingon man ang ACE, ang AbetterCEbu team, is para sa pamilyang Subuanon yun. Next question po for the both of you, anyone of you can answer this po. Unsay inyong nakita, no, ni ACE Durano? Importante kaayo DJ Ace, no, nga ang imong liderato maminaw kanimo, no? Importante kaayo nga ang imong liderato motuo og siyensya, no? So mauna mo nakita ni Sir Ace Durano nga wala pa sa nabutang sa posisyon
pero naghandom na siya kung unsay maayo para sa katawhan. So mauna kato naka-appreciate jud ko ato kato nagtawag siya og dialogue with us, with the medical community, nga nangutana siya unsay among pwedeng mabuhat to improve the healthcare system in Cebu. And as we mentioned, accessibility and availability mo ay pinaka-importante. Thank you so much for that, Doc Nian. I as well, ako sad no, usa sa mga kauban ni Sir Ace on data, and I really, if there's one thing that I look up to him is that he studies, no? Bisan pa man para sa iyaha, continuous ang learning, o iyahang mura pag isutong, iyahang ipangayuhon ang mga anaw sa mga expert ng mga areas nga parihaning medical ining tungkol gid siya ninyo, and I think I would that's a really good point, Doc, na usa sa mga characteristics Sir Ace nga mura ba og hunger for knowledge and truth, and of course base the decisions of somebody who believes in expertise. It's very important. That's correct. Thank you so much, Doc. Ato ang yes, singkol sa Doc niya na kay pasig mo balik ra gid ni. Okay. Okay. Thank you very much. Now I'd like to go to the next question po, Doc, no? Doon na mo may mga personal na experience with Sir Ace aside from atong maong pagbundok niya ninyo? Sa ako ang case DJA sa COVID. Hello? Okay. Okay, DJA sa ako, I haven't met him personally, no? Si Sir Ace Durano. Pero base lang sa mga nakita nako nga mga part sa iyang platform, nindot jud siya, and I agree man good with Dr. Nian Baring nga we need a leader gyud who is really a believer of science. I know being a leader is not easy. Dili gina sa lalim nga magdala kag usa ka lugar nga daghan kay mga tawo nga lahi-lahi og mga ideology sa kinabuhi. Pero in times like this, no, DJ, nga kanang naata sa pandemya, ang atong pagka-leader dili enough kung dili ta mo mangayo og tabang sa katuging mas nakahibaw, sa katuging eksperto. Very important gina siya that we should listen kung kinsa to ang mas nakahibalo. Because with that, magtinabangay ta kung unsay gisulti sa mga eksperto, maminaw ta, diha masolusyonan nato ang problema, no? Lisod kaayo di DJ nga isip usa ka leader mubuhi sa og mga statements nga dili base sa science. Lisod gid kaayo na siya. Kami isip doctors, no, we just want to save lives, to treat mo gid ang among panata sa amo ang profesyon, pero lisod na sa buhaton kung mismo ang usa ka liderato dili supportive. So with Sir Ace Durano, I really believe sa iyang cause yun. That's why iyaming gipatawag og kami very willing to help because we believe in him. Salamat, Doc. Yes, Sir Nian. Go ahead po. Sir Doc Nian. Durano, abti kaayong maminaw sa kung unsay kinahanglan sa mga tao. Sa pagsugod namo aning Ace Doctors sa Facebook page namo, pag-ingon namo nga manginahanglan ni og care packages, si Sir Ace Durano ug si Sir Junjun Davide nagpadala dayon og 50 ka care packages para ma-monitor namo tong mga pasyente nga kailangan i-monitor. Oh my goodness. Thank you very much, Doc. I'm having goosebumps right now listening to the doctors right now. We have very murag gamay ra gyud kayo ang oportunidad na makikatubang sa mga doctors to talk to them personally. As you guys, I know that you have tirelessly devoting your time. Even sleepless na gid kayo itong mga doctors sama ni Doc Joa o ni Doc Nian. But they have come here and we can hear them and you can see how passionate they are
towards what's happening right now and how ACE doctors, inubanan sa atong mga liderato, has been made through their efforts together in collaboration para makatabang sa mga supuanon. Docs, nganong importante, mangutana lang ko, na magoy mga ubang tao nga di na lang ba hunahunaon ng pagpakonsulta. Ngano man importante ang magpakonsulta? Please share with us. Una sa tanan, nay ubang tao nga gitawag natong in denial, no? Or wala lang jud sila kabaw nga naa sila sakit, no? Ug ikaw dili nimo i-accept, no, nga kailangan ka magpakonsulta, then dili jud na masolusyonan imong problema, or dili jud ka matambagan or mahatagan sa taktong management if di ka mapakonsulta sa doktor. So mauna nga kami ga-promote jud mi nga kanang mapakonsulta usasad kay pag-correct sa mga tuo-tuo nga di mao, no? Na yung mga tuo-tuo sa una nga kanang mukaon lang og puwa sa itlog, maayo di na ka matapdan og COVID, kana usa na ka tinuhuan sa buktot, usa kada kong bakak, no? So kanang mga misnomers or mga myths, medical myths sa pagpakonsulta makorek man gud na namo. Isip mga mga doctors or men of science. Yes, I agree with Dr. Nian, Sir DJ Ace, no? Kay sa panahon manggod sa COVID, grabe ang kaimportante sa pagpakonsulta. Kay isip manggod doktor, we have the guidelines kung unsay next step nga buhaton sa usa ka pasyente kung man gani na siya COVID. Nganong importante ang konsultasyon? Kay kami mohatag og instruction kung unsay imong buhaton, pila ka kaadlaw mag-isolate or pila ka kaadlaw mag-quarantine or kung unsay sakto nga tambal nga imuhang imnon. Dili basta-basta mo inom og mga antibiotic kay kung COVID man gani itong istoryaan, it's a viral infection. Dili sa tanang panahon ang inahanglan tag antibiotic, no? So usa na makorek na nato. Dili pa ta kag-inom og mga steroids kay dili man na kinahanglan og mild ra nga cases. Another important reason nganong magpakonsulta ta. And kung kinahanglan man gid gani i-admit ang pasyente, maka-advise gid mi sa pasyente kung unsay ang iyahang buhaton. So again, consulting your doctor is really important in this time of pandemic. Maraming salamat, Doc Nian and Doc Jack. Any napakigusto ipuno, Doc Nian? Isa sad ang paglimit sa pagkatag, no? Kay ang uban ganahan mo sulti nga ako na uwanan lang, no? Pero sa imong pagpakonsulta, sa imong pagsulti namo or pag-educate namo sa pagkonsulta ka namo, maka-educate or wala ug makahatag ka sa saktong tanggal. Okay? Okay, thank you so much, Doc Nian. I hope that went through. I was on my end, but nagkat-cut man to. But thank you very much, Doc, for that. Kailangan yun nga, di ta mapataka po og storya, no? Kung sa, mura man ni, mura bang magunahuna, tadaan nga, okay ra lagi ko. So dapat yun i-konsulta. Doc, sa inyo, sa atong ACE doctors, unsa man ang atong mga servisyo nga gipanghatag sa publiko online, please share. Kapag kakaroon, no, and available na aming schedule sa kung kanusa available ang atong mga doctors. As much as we want it nga 24/7, pipila pa man mi ka doctors sa ACE doctors, no, but hopefully maabutaan na nga 24/7 accessible, no. Sa pagkakaroon, if ganahan sila mahibaw sa among schedule, visit lang sila sa page, o kung ganahan sila mapakonsulta, igo na jud silang mo chat nga, Doc, gusto ko mapakonsulta bahin niini, o tubagon sila sa doctor sa schedule sa doctor. Wow, thank you so much. Ano lang kaisip mga isuon, i-search na dayon karon dayon nag-like o i-share sa mga kapamilya nato. Di na ta kailangan mag-uot pa mga isuon natin mga libreng pagkonsultasyon sa atong mga expert nga mga doctors sa ACE doctors. Just search ACE doctors on Facebook. Na karon Doc Jack and Doc Nian, unsay requirements sa gustong mo avail, masig nang inahanglan pag may mga IDs or unsa, please share with us. With regard sa requirements, kung gusto ka magpakonsulta, wala dyan daghang hassle, no? Narami i-stand ninyo nga angay ninyo fill upan, personal nga data, taga-asa mo, ang inyong status sa vaccination, kung nakakompleto ba mo o kung unsa ang inyong gibati.
inana ra ka sayon inig kahuman ana mo reply dayon ang doctor nga naka-assign sa inana nga oras. So walay daghang requirements nga gikinahanglan. Ang amoa lang gid makatabang ninyo. Thank you so much, Doc. That's really, really, really precise niya. Di gid kayo Bakud. Asa ka na may son at nagkandaliro ron ang mga sukwanon. Kung bisag asa ka makapag-consultation sa mga doktor karon online, why siguritsi mangayo lang datos kanimo initial datos para mag-istorya mo tarong ug makuha nila ang imong mga preliminary na mga data. Kunya mura na, chat lang ka sa mga tumong lang ka sa mga schedule na naapo dito gi-announce sa ACE Doctors page. Doc, thank you so much for everybody for your time. Unsa may mga schedule ninyong duha, no? Ug sa ubang doctors or sa online consultation. Wa na mo na-memorize ang tibok schedule, pero ako personally, I go on Monday, Thursday, and Saturdays, no? 8 to 10 p.m. Dr. Jack? Sa ako ang case, Sir DJ, na ako sa Monday, Wednesday, and Friday, 2 p.m. to 4 p.m. But if naman gani mga emergency, gid nga dili mi makaadto sa mong schedule, naara po laing doctor nga pwede mo cover. So ang atuwa lang sa mga nagtanaw, sa mga gusto magpa-check up, nami updated nga schedule nga i-post ni Dr. Lovely Bulambaw, no? Pwede siya ma-change manggod. Naapoy mga adult ra gyud or naapoy mga pediatric, mga pangbata nga serbisyo sa doktor. So tanawa lang gid ninyo para guided ang tanan. Tultula lang. Thank you very much. Just go ahead, Doc. Tultula lang dyan ang schedule para mahibaw mo o kanus mo mapakonsulta. Kaya sa akong gisulti ganina, as much as ganahan mi nga 24/7, kanang dili pa makaya ron sa manpower. Pero ato nang paningkamutan. Thank you very much, Doc Jack at Doc Nian. Docs, any announcement or greetings maybe that you have for this evening's episode? Doon na ba mo yung mga gustong i-anonsyo or mga greetings po, Doc Nian, Doc Jack? Ang amo lang kanang sa mga nagpaminaw karon nga sultian sa dila uban natong higala bahin sa ACE Doctors para mas ubay-ubay tag matabangan. And syempre, DJ Ace, wala paghapon na human ang COVID, magamping tangtanan, no? Ipadayon gid gihapon nato ang sakto nga pagsuot sa mask bisag asa ta padulong, okay? And then very important gid, we are promoting the vaccination, bakuna gyud. Ayaw kahadlo kay naay mga doktor sa mga vaccination sites, no? I-assess mo nila, tanawo nila kung naabagay risgo. Ang atong bakuna nga gi-promote sa gobyerno, it's really effective, safe, and most of all free. So please, sa mga wala pa nagpabakuna, naapay time, magrehistro na ta o magpabakuna gintang tanan. Salamat, Doc Jack at Doc Nian. Grabe. Butang pod nakadukan sa mga tubig silang peligro noon ang ilang kinabuhi kung sila di tinuod. Doon na sasama sa gingon ni Doc Jack and Doc Nian. Last ko na lang. Happy. Usa man ang inyong mga dreams Now just Alright, I hope I'm back. Okay na ta? Thank you very much. Doc Nian and Doc Jack, unsa may inyong mga dreams o paglanta
Okay, I hope this is better. This is on to our second backup connection. Kurag-kurag bubenta siguro ni Doc Nian and Doc Jack. Can you hear me now? Yes. DJ. I think they can hear me now. Staff, can you hear me? Thank you. So, murag kusog-kusog yun ang AbetterCEbu Wi-Fi na. Okay, I was using earlier our normal carrier internet. And I'm now using the Ace Durano Wi-Fi. Thank you very much, Sir Ace. Okay, Doc Nian, Doc Jack, unsa may inyong panlantaw, inyong dreams for AbetterCEbu? Please share with us. Okay, Doc. So sa ako, DJ, no? Ang dream gid na ako for AbetterCEbu is, of course, as a doctor, ang priority gid dapat ang health. Magunsa man ang matawag tag wealthiest province, no? Magunsa man na ang daghang kwarta kung as we look back, daghang namatay sa COVID. Lisod kaayo, makaguol kaayo nga inana ang nahitabo sa atoa sa pag-seek sa COVID. So karon, what I'm dreaming for is ang accessibility gid sa ato ang mga fellow Cebuanos sa healthcare nato. Nga unta, mas ma-improve ang ato ang mga provincial hospitals, no? Sa mga lagyo sa nata sa Balamban, sa Danau, sa Karkar, sa Bugo, nga unta ang mga tao at that level pa lamang dito na sila makonsulta, matagaag atensyon ug madapatan dayon kung unsa man gani kinahanglan ug dili na maari pa sa syudad. At that level pa lang, we hope nga kung unsa gani makumpleto ang ilang mga gamit, mga tambal. So syempre kinahanglan man gud nga kung nanginahanglan gid ang usa ka tawo naagid unta dayon. So I really hope nga mao jud na ako ang dream for AbetterCEbu. Thank you, Doc Jack. Doc Nian. Okay. So, na-mention ganina, gabalik-balik, accessibility and availability. Accessible meaning, ug manginahanglan, ug naay masakit sa pamilya, aduna dayoy intervention, medical intervention nga mahatag sa nanginahanglan ni ini. No? Importante itong gisulti ni Dr. Jack Martinez nga probably decentralization nga in the outskirts of the province na ay mga eksperto, mga doktor nga makahatag sa necessary intervention sa nagkalain-laing sakit. Ikaduha, availability of resources. Importante kayo na aduna tay supply sa igong mga tambal or even as basic as kana mga laryngoscope for intubation nga usin Bakud ay magtingal sa lagyong parte sa probinsya, ma-intubate na yun nimo, matabangan din nimo, matubuhan din nimo pasyente para masalbar nimo ang iyang kinabuhi. So kana siya, accessibility, availability, and of course of sound medical advice and intervention. Ikang salamat, Doc Nian, and very, very inspiring kayo ang inyong pang-share karong gabi una. Katapusan na lang yung mensahe, Doc Jack and Doc Nian, sa atong mga nagtanaw niini o recorded man siya o makita bisan asa sa internet kung sa may inyong mensahe. If not here in Cebu, to the rest of the Philippines and to the world. Okay, so as a doctor, a volunteer doctor sa for AbetterCEbu, ang ako alang is that maningkamot ang tanan, magtinabangay tang tanan nga unsa mahumanan ni ang COVID. So naagid tay mga individual nga mga responsibilidad usa na ini ang pagpabakuna, balik-balikon gid na nako. And again, kung naa pa man gipamati nga related sa COVID or kung unsa pa man gani laing gipamati and you really need to consult a doctor, naarami mensahe ra sa amo ang Facebook page and willing ra gid mi motabang ninyo. Daghang salamat. Pagkakaroon, I think the very timely advice. Doc Nian. Okay, sa pagkakaroon, I think the very timely advice I can give the general public is to be socially responsible. No, naadto tay responsibilidad kada usa para sa atong mga kauban, no? So kana usa na diha ang pagpabakuna.
kung ikaw kanang naakay mga gipang mo, no? Kung ikaw like mag-save on, mag-ubo, be socially responsible to isolate yourself. Be socially responsible to wear the mask all the time, no? Para kung ikaw kanang aduna kay asymptomatic COVID, di ka makatakod. Very important, hunaa imong isig ka tawo. Alright, daghang salamat Doc Nian. Our time is up mga igsoon. Daghang kay salamat Doc Martinez and Doc Nian. Abi for sa inyong panahon tonight, sa panahon ninyo sa pag-atiman sa atong mga sutuanon patients sa online consultation. Our salute po to you guys. And kay panahon sa pandemic, kay bugbog na kayo mo, pero grabe, bisag sa inyong personal time, inihatag gihapon mo og time sa community. You're our modern day heroes. Daghang kay salamat and more power po sa inyong dalawa. Thank you. Mga igsoon, atong tagaan og heart reacts ang atong mga guests tonight, guys. Daghang kay salamat. And let's take a short break, guys. I will be back after this video. Don't go away. May hapon mga Subuanon, ako na si Dr. Kenneth Abalgi, miyembro sa ACE Doctors. Nag-remind sa inyo na always wear your face mask and follow safety protocols. We will beat COVID-19 together as one. Daghang salamat. Hello, ako din si Dr. Wilmer Bagol. Ako si Dr. Christian Jericho. Kaming duha mga doktor kami nga undergo og training para mahimong specialista sa baga. Sa pagkakaroon, January 2022, nagsakansad ang kaso sa COVID-19. Mapahinamdom lang kami na magsuot ta atong mask o social distancing. Kung makapaguna ta o makabooster kung wala pa. Hi, Doc Jack and COVID na pandemya. Salamat. Okay, salamat kayo. Salamat. Bye-bye. Bye, Doc Nian. Bye, Jack. Okay. Okay na stop? Okay. Alright, daghang salamat doctors for ACE. Maka-inspire gyud mo kaayo. And agree sa gyud ko sa inyong gisulti bahay na kang Secretary Ace Dorano, our Governor Ace Dorano, sa iyang pagkatao, no? Mga people who wants to work and collaborate with him kaya gaan og nindot ka trabaho, maminaw pirmi bisan sa pinakayano, no? Mr. Tech Director, maybe we can share a short video clip of the recent post of Vice Gov Junjun Davide. Let me know if we can play and share it to your viewers. Yes? Okay, please, Tech Director, please play this video, mga igsuon. Okay, all right. So we will be, our staff right now, mga igsuon, is preparing for this request. Gusto na akong ipakita ninyo mga igsoon ang recent nga post ni Vice Gov Junjun Davide. Iyang gihisgot dito ang pagkatao ni Sir Ace
no, ug unsa siya ug nganong ilang tandem ligon kayo. So, Tech and Direk, are we ready to share to our madam people? Okay, mga madam people, okay na? Please watch this. How long do you still see yourself in politics? Like another 10 years, 20 years? Ambot lang yun, eh. So, maybe if I win, for instance, in 2022, that's probably my last din na tingali ko. Sa pagkatinod, I'm tired. But now, suddenly I've been re-energized now because of this partnership na mo ni Ace, and I see good nga he can really be a very good leader for the Cebuanos. How did that partnership like begin? Dugay na mo No, kaila? well, How actually, did that this year relationship lang actually. This year lang. But you've known him for years. Well, I've known him. Siguro mga 10 years na. But karon lagi mi nagka-istoryahan na nag-collab one because of his aspiration to become governor, and I share his vision also for the province. So, like I said, we are kindred spirits. We share the same views, same opinions on certain issues. I saw him. He's very, very knowledgeable, very competent. Yet he's qualified. He can be a good leader for the province. Alright, mga igsoon kanang video from Vice Gov kung pasabot. Bisag kinsa pa ang pangutan-on nga nakatrabaho o nakailan ni Sir Ace, way duda. Moingon gyud nga maayong tao o maayong leader. So, atuan na nga nakuha ang detalye how to avail the free online consultation. Importante kini mga igsoon nga dito magpatakaw kung sa atuang ipamati, atuang ayu-ayuhon diha o kung sa atuang mga bisag unsa pa naka-light lang, no? Nasubawan lang ko unsa pa na diha. Ipakonsulta na dunay libre nga mga doktor nga magtanaw sa atuang health ug mao kini atuang mga modern day heroes, ang ACE doctors. I-search lamang ang inyong mga Facebook, ang ACE Doctors, ipahibaw sa mga naglain og lawas karon. Kay inyong mga kapamilya, igaagaw, minahal, mahalon pa lang o mga wana kanhing minahal, pwede kayo ninyong pakonsulta sa ACE Doctors. Tuwa lang ang ilahang page o tanawa ang ilang mga schedule. So it's time, no, para piliyon na nato ang atong virtual ruleta. Hey! Ipagawa sa nato atong virtual ruleta at inyong mga pangalan kay makadaog ka og lain-lain nga mga prizes. 4 pillows from Bakud, 2 apparels from Brown Clothing located at the ground floor Sands Gateway, Mindanao City. Musibog sa left kamay. Of 4 pillows from Bakud TV, 2 apparels from Brown Clothing located at the ground floor Sands Gateway, Mindanao City. Mga stylish nila, mga ganahan kay mga papogi o mga pagwapa at mo sa ground floor Sands Gateway, tangay talang ang Brown Clothing. Of course, for ka-high precision GCs from Bakud. Okay, stop. We will now pick the 10 winners, mga kaigsunan. Let's start. Babasa ako sa ning tanawon mga igsuon, no? Kung mabasahan makanin ako ron. Nasa kong right side, tanawa lang. First winner of the pillow from Bakud. Tarararang! Let's go! Paki-feed na lang sa akin. Staff, no? Kung kinsay mga pangalan ng gawas na, kayo na din, ginako siya makitaan. Dinisa akong mga tubangan. Delayed kung di ba? Bye, Melchizedek James Lato, congratulations. Melchizedek James Lato, congratulations. You won one of the 4 pillows from Bakud. Thank you very much. Okay, roll the ruleta. Ano pa simple, mga isuot.
atong mga ruleta game, no? Grabe. Gawag pa nga, no? Ay, may sipahari, what's up, yo? Whatsoever. Basta ikaw na. Pwede na ba yun? Okay na yun. So, ilingiga, masagyan yung mga pangalan, Facebook ay tarungan sa inyong kinabuhi. Oy? Pasugod mo niya, it needs name, ha? Mag-isot ka yung mga pangalan. Okay, second winner na to. Let's go for the third one. Let's go! Permida. Sayo-sayo ka panganoy. Medyo delayed eh, no? Oy, Neil J. Pantoja, congratulations! You're the third winner of the 4 pillows from Bakud. Congratulations, Neil J. Pantoja. Number the fourth one, spin the ruleta. Anaron tabuan ni mga igsoon. Ay daghan kay mga kani pasiuna pa lang ni. So maabot nga episode mas daghan. Oy, by the way, akong i-plug at ang ninyo mga igsoon na binas sa mga gikas sa tibuok sa February 1 sa Ace Dorano page, no? Mag-live sila dito, maghatag po ng mga premyo o mag-anunsyo sa jingle. O, sa pangan? Stop, sa pangan, Brad? Ha? Nakadaog na? I-pass ka si, okay, Liniel, spin the roulette agad, no problem. Atong ihatag sa giveaway na to, no? Sa atong upan pa mga iso na to din na. So, sa'yo rin kaya mga iso, no? Pag sa roulette, ha? Pwede rin ninyo share ni mong stream. Rick Jason Limson, congratulations! You are the fourth to close the pillow from Bakud TV. Congratulations! Karon, adito sa duha ka apparels from Brown Clothing located at the ground floor of Sands Gateway Mall, Danao City. Daghan kay mga nindot kayo nga mga gamit yang mga isuon o sa ako ang mga paborito nga gipalitan. Promise, no? Di yun kamahayan, guwapong kwalidad. So please check it out for the ground floor of Sands Gateway Danao Mall. Brown Clothing. Spin the roulette, Brad, for the two winners of Brown Clothing Apparel. Sa mga gustong makipag-collaborate sa Bakud TV, simple lang mga negosyante, small, medium, large, or XL nga mga enterprise. Jaime Rosales Almanin, congratulations! Jaime Rosales Almanin, ikaw ang unang mananaog sa duha ka mga apparels from Brown Clothing. Congratulations! Spin it for the second winner. Okay, so again mga igsoon, ha? Sa mga business na ito mga si Zilo, abay, I think nakadaog na ni si Ate Zilo before. Can you confirm stuff? Very very swerte kayo ni si Ate Zilo, no? O, napaka, very, wala pa sa kadaog. Natatanaw sa mga beneficators na. Wala pa nakadaog. Mga igsoon, congratulations! Ate Zilo, ikaw ay kaduha nga mananaog for the apparels from Brown Clothing. Oh, congratulations po. O karon mga igsoon, maghatag tago pat ka mga mananaog para sa high precision gift certificate from Bakud, 500 pesos. Sa mga gusto diha mga igsoon, magpa-check, mao niya mga panahon, no? Na makadaog ka og libre na ang imong consultation dito sa high precision, mga laboratory ug uban pa. Spin the roulette, brother. Okay, duhara, again correction. Duhara ato ang spin karon for the high precision GCs from Bakud. I'd like to take this chance and opportunity to say hi and hello to our Bakud Emeritus, Ramon Hito Durano, our Mayor Thomas Mix Durano, atong mga konsihales, diha si Honorable Spin the Ruleta, atong mga konsihales, nagpan mag-ini sila no, tagtagsaot, tag-ini sila dyan. Maybe direct mo tangan itong hindot kaya ng diretsyo ba nga, ilang tanan, no? All pumunay. Insa man ka ha, ako ang sa mga mananaw sa high position? Cancelled, kuyawa. Cancelled, kuyawa, panganoy. Oh, congratulations, you won 500 high position GC from Bakud. Let's do the next roulettes. Let's go.
tubig dyan. Rosmalin Querida. Rosmalin Querida. Perida. Rosmalin. Sakto ba? Rosmalin Perida. Nindot lami lagi nga tubig, no? Lami lagi nga tubig ni, no? Rosmalin Perida. Sakto? Okay. Congratulations. Congratulations, mga Igsoon. Okay na ba tayo? Mga Brad, mga sis niya sa ato ang Sans Gateway headquarters. Kompleto na ato ang 10 winners. Ato sa check mga Igsoon, sinapay gusto. Ha? Okay, muspin pa ta mga Igsoon. Walo ka mga winners. Ang madaw ganin nila. Okay na to? Okay na. Okay, congratulations to all the winners, mga Igsoon. Please message us on how to claim your prize. Mahimo nga ma-claim ang prize sa headquarters nato sa Sans Gateway Mall or dinhi sa Insular Square Mandawi. Agkan pa kayo ang mga pangatag, mga Igsoon. So ayaw gimuog kami sa atong episodes diri sa Bakud TV. Ug dinhi lang kutob guys. Daghang salamat nga nag-uban na sa top nga tuwa ni naman nga we deserve a free healthcare service. We deserve a better life. And that is only attainable if piliyon nato ang insakto ng mga leader. O mga kadagkuan nga kahibaw maminaw sa tingog sa kadaghanan in making decisions and implementing priority programs. O aside mga Igsoon sa pagpili sa leader nga kita nga mga private individuals kay mutabang sadta no sa pag-share nato sa atong skills and resources to help out. Ang panglawas importante kaayo aron maguna-una og makalihok ta og tarong matag adlaw. No, atong katapusan diri nga pang hi to Honorable Monching Durano the 5th of Danao City. Happy birthday happy birthday sa ko ang pinalangga, no? Happy birthday to you. Katrina Marie, I love you, Day. Masa makagibutang sa kalibutan, Day, diha na lang kagyotob, ha? Paya lang lihok diha, ha? Tanaw lang gidiha. Shout out. Oh, Rosemary Perea, thank you so much for sa inyo. I-share ka naman para gabiwan na ito. Ramon Monching Durano the 5th. Cons Monching. Marisa Orosio Puebla. We also sa mga taga-Bakud Ayuda Center issue sa Carmen. Mayor Tony Awing, Vice Mayor Manman Durano, Marisa Orosio Puebla, hello to. Oy, shout out sa atong pinalangga, no? Palangga kayo na to, kay palangga kata niya. Congressman Red Durano, alive na live sa Camotes. Hello po, Congrad. Si Congrad, pagkita ni Congrad ba? Smile lagi na siya. No? Taon-taon rin kami nawala kita na tungod kay lagi nasalanta mo sa bagyo sa Lapu-Lapu. Kani si Congrado, si Gobes. Pagkakita na ang balik, kumusta Jay? Smile. Nindot na dahil akong kinabuhi. Balik. Okay. Nagkasalamat, Coach Monching, Congrad, at mga kauban ng mga staff, mga mayores din ha. Mayor Al, Mayor Ali, Mayor Gary Rama, Ma'am D, Vice Mayor Dina, Uy, di man ako makumplito ni Uy. Todela, Mayor Jojo. No, ni Mayor Winky. No? Wala, hello din ha, no? Mga taga-Camotes, may gabihin nyo dira. Isa pa na diri Uy, Clarice Villarin, #AbetterCEbu, Princess Faith, Maribig Quezon. Sa katapusang higayon mga Igsoon, among gihangyo, no? Sa mga mananaw din kung namin mga igaagaw dito sa South, ipautangan sila ng internet dito, pero i-appeal silang tag din Kaya sa panahon, gusto nato nga magkayusa ta. Among paningkamot sa Bakud TV nga basin sunod na episode, kung doon na tayo lakas o powers o capability to go next, adto na punta mo suroy-suroy, no? Pero ayaw kalimot mga Igsoon, nga di na nato kalimtan, magsuroy-suroy mga ganita, ang atong mga maskara mga Igsoon, no? At tuwa dapat na doon. No? Karon na kung awa nagmaskara kay nagtrabaho man ko. No? Namatay Bakud TV. No?
Okay, so dagang salamat Sugbuanan for watching Bakud TV. Thank you pamilyang Bakud, Governor H. Durano, Congressman Red Durano, Mayor Nito Durano, Vice Mayor Mitch Durano, ug mga konsehales sa Danao City ug uban mga kaalyado sa mga munisipyo sa Quinto Distrito ingon man sa tibuok probinsya Sugbo. Nakabagot kami. Shout out to Board Jude Sibicon, Board Jed Almendras, Vice Gov Junjun Davide, sa atong mga pamilyang Bakud sa Quinto Distrito ug tibuok Cebu. O dagang salamat kayo na Subuanan nga natanaw karon o kanunay nga may suporta sa kamutuoran. Next week, lahi na sad ang atong importante nga pagtulunan. Sa atong siren. Daghan pa kayo ta gustong siren mga isuon. O, pilya mo piyok. This was when DJ is live din sa Ace Dorado Junjun Davide Headquarters, Insular Square, Mandaue. You are watching Bakud TV. Pagpakabana sa saktong impormasyon. Sa tinuod nga pag-alagad sa mga pamilyang Sugbuanon. Goodbye! Mayang buntag, kanyang tanan. Allow me to start this press conference by welcoming all of you this morning. And on behalf of Barog Alang Oswagan Demokrasya or Bakud, akong kinasing-kasing pasalamat na ninghako mo sa pag-ani sa among masidlakong syudad sa Danao. Me facing you this morning symbolizes the trust and confidence given by the Bakud hierarchy, the mayors, the vice mayors, the Sangguniang members, and the barangay officials who are the backbone of the Bakud party. Accepting such task is with my deep gratitude. Our Bakud party proudly announces that we are and shall be supporting the BBM-Sara unity for the presidency and the vice presidency. In our support to the BBM-Sara unity, the party acknowledges the long and tested alliance and friendship of the Marcoses and the Duranos. BBM is a very dear friend of the party, most especially to me. On a personal note, I have known BBM for 4 decades, which started in our official trip to Beijing, China. We were members of the official delegation to China for 10 days. He represented his father, the president, when he was the governor of Ilocos Norte. And I was a member of the Batasang Pambansa. We were also together in Tanzania and Kenya, Africa for 15 days as official delegates. We both attended the Southeast Asian Games in Singapore and a sports summit in Baguio City in our Congress years. Being in the company of BBM, I have known him as a very good person. Ligdong na pagkatao sa ato pang panultihon. Dili palaaway at saka hindi mayabang. When BBM was a newlywed, whenever he and his wife Lisa would come to his favorite place in Cebu, the Alegre Beach, he would first come to my house and would ask me to go with him to Alegre Beach. Ours is a friendship beyond politics. Before the filing of candidacy last year, we had
a private lunch here in the House and told me that he will definitely run for president. And it will be in alliance with Inday Sara. And I assured him then my unconditional support. And it was just a matter of time of making it public. Now, with Mayor Inday's decision to run as Vice President, Bakud supports PPP's official endorsement of Mayor Inday Sara as its Vice President candidate. Ilabi na si Mayor Inday Sara has roots in Cebu, particularly ay Danawan. As far as Mayor Inday Sara's candidacy as Vice President, being from the South, we can just say that with our choice for President who is from the North, it's a match made in heaven. We in the Bakud Party foresee that BBM shall be a healing president. He will unite our country and help us recover from the pandemic that has affected all of us for 2 years now. And he will work to help us overcome many of the hardships that this country has experienced. Therefore, we commit the full force of the dominant Bakud Party of the 5th District of Cebu, composed of 7 incumbent mayors out of 11 local government units, with 6 vice mayors, 57 out of 90 councilors, 116 out of 207 barangay captains, to work all out for the victory of the BBM Sara unity. Thank you.